Hinungdan nga gipasakaan ni Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Brigadier General Nicolas Torre og kasong inciting to sedition og unlawful utterance si kanhi Presidente Rodrigo Duterte tungod sa kill remarks nini sa mga senador. Matod ni General Torre nga dili pwede nga ipaagi lang og joke-joke ang kill remarks ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte aron dili manubag sa balaod. Kinahanglan gyud siya nga mafailan og kaso. Hinuon atol sa pagsulti ni Duterte nga mupatay silang senador para makasulod ang iyang mga kandidato pagka senador, wala noon mosulti og pangan si Duterte kung si kinsa ning mga senador ang pamatyon. Makita sa maong video sa pagtabi ni Duterte nga iyang gipakatawa ang mga audience. Nasayod naman ta nga kani ato ang kanhi presidente dunay sense of humor nga maoy usa sa mga gikamingawan sa iyang mga supporters kay may pagkasiaw man pod ni ang ato ang kanhi presidente mga suking tigaminaw. Unya naay nangutana ba nganong ang taga CIDG pa man ang ni-file og kaso batok ni Rodrigo Duterte? Nganong dili man ang mga senador nga kaalyado ni Bongbong Marcos ang ni-file unta og kaso? Kahinumduman nga niadtong February 13 atol sa pag-endosar sa kanhi presidente sa iyang mga kandidato pagka senador, nag-joke si Duterte nga aron siguradong makasulod sa Senado o makadaog pagka senador ang iyang mga kandidato, mupatay silang mga 15 ka mga senador para mabakante kuno mga sukin tigaminaw. Be atog paminawon be si former President Rodrigo Duterte unya kamo ni bahala mo assess kung tinuod ba ning iyang pagsulti nga mupatay sila og 15 ka mga senador or joke-joke lang ni mga higala. Ato paminawon si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, pasok na tayo lahat. Pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano. Ikaw nga naminaw karon, ikaw nga nagtan-aw sa pagtabi ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, unsa may assessment nimo mga kabombo? Unsa may tan-aw nimo, tinuod to pag-istorya or komedya lang to pag-istorya? Kini ang style mga kabombo mo ni ang gipangita sa uban. Kaya dunay sense of humor, komedyante, dunay kanana ang i-inject niya ba nga magkatawa ang tao nga maminaw. Kabantay bitaw mo pagtabi niya. Ang mga tao na makpak ni abiba og maayo, giabibahan og maayo si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pero giseryoso ni General Torre nga matod pa niya nga dili pwede nga iagilag joke-joke ang iyang pagsulti nga mupatay og 15 ka mga senador. Dapat gyud nga manubag siya sa balaod. Muna nga gi-filean siya og kaso mga suking tigaminaw, inciting to sedition og unlawful utterance sa mga kabombo. So, yun anak ka isog no si Brigadier General Nicolas Torre kay ang kanhi presidente wag gyud gipalagpas mga kabombo sa gibuhian nga istorya sa gingong kill remarks mga suking tigaminaw. Pero ikaw nga naminaw ron unsa may tan-aw nimo ato? Tinuod ka tong gisulti ni Duterte or joke-joke lang to mga suking tigaminaw? Kini mo iyang style, ingon siya mosulti, nakuha niya ang kiliti sa masa mga kabombo ni Rodrigo Duterte.
Nakuha niya ang kiliti sa masa kay every time siya mutabi, maminaw gid ang mga tao. Ikumpara gud mutabi si Bongbong Marcos og si Rodrigo Duterte, asa may mas bugat paminawon og asa may mas atngan sa mga tao, ang unod sa gitabi ni Rodrigo Duterte or ang unod sa gitabi ni Bongbong Marcos, mga kabombo, timbang-timbanga og asa mas bugat nila manulti. Pero usahay kini si Duterte bisag joke lang ni siya, dunay higayon nga bisan ga-joke lang ni siya iyang tinud-on mga suking tigaminaw. Bitaw, dunay mga higayon nga bisag mag-joke lang siya, joke lang pagka-istorya, pero nay higayon nga iyang tinud-on. Pero napoy higayon nga iyang joke, diha ra gyud na kutob. Joke ra gyud na siya, komedya ra gyud na, di na tinuod, di na kanang tinud-anay nga pagka-istorya, kundi komedya lang mga kabombo. Pero ikaw nga namin, maliko nako. Unsa may ikasulti nimo adto sa gibuhian niya nga pamahayag nga aron makasod ang iyang mga manok pagka senador, mas may kuno mo patay na kuno sa mga 15 ka mga senador, mga suking tigaminaw para pod nga masiguro nga makasod gyud ang iyang mga kandidato pagka senador, mga suking tigaminaw. Crucial kayo ni